Panultihon, Kapitulo 24. Ayaw kasi na sa daotang mga tawo, ayaw tinguha ang pagkigubat kanila. Ang ilang ginahuna, maulamang ang paghimog kasama kung ang ilang isulti, pulos lamang binuang. Pinaagi sa kaalam, gitukod ang panimalay o ang maayong panabot, mao ang patukuranan ni ini. Pinaagi sa kahibalo ang mga lawak, isang kapanan sa mahalon ug matahom nga mga butang. Ang pagkamaalamon mas maayo pa kaysa pagkakusgan. Ang kahibalo mas importante kaysa kusog. Kinahanglan nga ayuhon nimo ang paglaraw sa dili ka pa makig-away ug pinaagi sa daghang tambag magmadaugon ka. Ang maalamong panultihon lisod kaayon matugkad sa hungog. Wala siya'y ikasulti kung hisgutan ang mga mahinungdanong butang. Kung kanunay kang maglaraw og dautan, ngan lang kag samukan, sala ang paglaraw og binuang, kasilagan sa mga tawo ang bugal-bugalo. Kung maluya ka panahon sa kalisdanan, luya ka gayon. Ayaw pagpanuko pagluwas sa usa ka tawo nga gihukman patyon sa walay katarungan. Moingon ka nga wala kay labot, apan nasayod ang Dios ug hukman niya ang imong mga tinguha. Nagbantay siya kanimo ug nasayod siya niini. Baslan niya ang mga tawo sumala sa ilang nabuhat. Anak, kao nagdugos nga gikan sa balay sa putyokan kay maayo kini og tamis nga modapat sa imong dila. Sama ni ini ang kaayo sa kahibalo ug kaalam alang kanimo. Kung makapanag-iya ka ni ini, makabaton kag paglaom ug mahayag nga kaugmaon. Ayaw paghimog mga laraw aron pagtulis sa tawo nga matarong ug pag-ilog sa iyang balay kay daotan kini. Bisan kapila matumba ang taong matarong, mubangon siya kanunay apan malaglag sa katalagman ang daotan. Ayaw paglipay kung mahiagom sa katalagman ang imong kaaway. Masayran sa Ginoo kung magmalipayon ka ug dili siya gusto niini. Tingalig dili niya silutan ang imong kaaway. Ayaw kahasol tungod sa daotang mga tawo ug ayaw kasina kanila. Walay kaugmaon ang mga taong dautan, wala sila'y mapaabot. Anak, tahura ang Ginoo ingon man ang hari. Ayaw pag-apil-apil sa mga taong nga mualsa, bato kanila. Kay maong mga tao mahimong malaglag sa usa lamang kapag pamilo. Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios o sa hari? Tugang maalamong panultihon. Nagsulti usab ni ini ang mga maalamon. Sayop alang sa usa ka maghuhukom nga adunay siya'y pinalabi. Kung ilhon niyang walay sala ang sadan, tungluhon siya og kasilagan sa tanan. Apan ang mga maghuhukom nga musilot sa sadan, magmalampuson og daygon sa kadaghanan. Ang matinud-anong tubag sama kaanindot sa halok sa usa ka matuod nga higala. Ayaw paghimog panimalay hangtod nga maandam na ang imong kaumahan ug siguro ka na nga adunay kabuhian. Ayaw pagsaksi batok sa imong isikatawo sa wala lamang maayo katarungan o pagsultig mga butang nga makadaot kaniya. Ayaw pag-ingon buhaton ko kaniya ang iyang gibuhat kanako, agig bayad sa iyang gibuhat kanako. Nakaagi ako sa kaumahan o kaparasan sa taong tapulan ug hungog. Puno kini sa sagbot nga tunukon ug nalukop sa mga gunahon ug nalumpag ang paril nga naglibot niini. Kitanaw ko kini ug nagmalandong ako bahin niini ug nakakuha ako pagtulunan nga mao kini. Kung magsigi kag katulog ug maghiyog po sa imong mga kamot aron magpahulay, uhasmag kanimo ang kawad-on sama sa usa ka armadong tulisan.